Nagwilding sa naguba kaadto magitumbok hinungdan sa pagkasunog sa usa ka budiga sa Barangay Lawaan Uno, Dakbayan sa Talisay kagahapon sa hapon. Ang report ni Femari Dumabok. Daling gialarmahan sa kabumbiruhan sa Dakbayan sa Talisay ang sunog nga miulbo sa usa ka bodega ug mga panapton, katre ug mga appliances sa likod sa usa ka mall. Nadawat sa Talisay City Fire Station ang alarma sa sunog alas 2:39 sa hapon. Hinuon na kontrola ra usab dayon kini alas 2:42. Apan nakaugdaw gid kini. Mato ni FO3 General Shabok, fire investigator, nga nasuta nga ang mga nahog nga kayo gikan sa pagwilding ang hinungdan sa sunog. Nag-ingon gid siya nga samtang nag-welding siya. Siyempre na may welding slugs. Then naikisami pero lalta na kang kisami daghan nakibangag ba. Nya ang ilaw matong warehouse kay mga textile man clothes para sa ilang kuan ba furniture. Pisami man. Then pero nay dagkong bangag sir kay nalata sa tungod sa bagyo man ba. Ang sunog nga giisa sa first alarm mi danyos og mobalor sa 875,000 pesos. Ani ay tambag sa kabumbiruhan sa publiko aron malikayan pa ang sunog. Tambag sa mga tao karon nga sampo pareha ato dapat ipuson lang yun nila ang ilang mga sagbot ilabay sa saktong labayan then for example katong cancer sa dapat magbinantayon lang gid ma'am. Uba ni Jun Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.